Duha ka mga barangay tanod sa Barangay Science ang gipamusin, usa ang patay o usa ang samaron. Ania ang atong report. Naila ang maong mga biktima nga sila si Nicolas Kusukol, 61 anyos pamilyado, residente sa Purok Mabuhay, Upper Mapantad, Barangay Science, o ang usa ka Krisostomo Balug, 62 anyos pamilyado, residente sa Upper Breeze, sa Naisutang Barangay. Niadtong Oktobre 10, 2023, sa impormasyon nga nasairan sa desk file use, o niyan lang mga bandang alas 9:55 ang takna sa gabi. Niyan lang adlawa o nasairan usab sa initial investigation sa City of Makati Police Station. Diin ang duha ka mga biktima nga nag-duty kini niyan ang higayuna sa may Bipats Post Crossing Mapantad, Barangay Science, sa kalit adunay duha ka mga nagsakay og motorsiklo nga nakakalo kini nga nahihunong kini sa may outpost og may pusil kini sa duha ka mga biktima nga barangay tanod nga naka-duty. Si Nicolas Kusukol nga barangay tanod nga deklara kini nga dead on arrival sa paghidangat sa maong tambalanan sa Davao Oriental Provincial Medical Center, samtang ang kauban ni ini nga si Krisostomo Balug nakaangkon kini og samad pinusulan sa iyang paa. Human usab sa pagpamusil sa duha ka mga biktima sa duha ka mga suspitsado, sakay kini sa maong motorsiklo, may padulong kini sa wa matinong direksyon. Pagdayon nga may remove hot force operation ang kwerpo sa pulisan ng siyudad sa Makati nga masikop ang maong mga suspitsado nga may remove sa maong krimen.